Marcos, duha ka adlaw sukad niadto mauna ang Pasko ug ang pista sa tinapay nga walay ikapatubo ug ang mga serdote sa istripa naglaraw kung unsaon nila pagdakop kang Hesus pinaagi higlansis ug pagbatay kaniya. Kay sila nag-ingon dili lang pag-iatol sa pista kay tingali unyag mahitabo ang kaguliyang nga mga tao ug dito si Hesus sa Betanya sa balay ni Simon ug sanglahon sa naglingkod siya sa tambong sa kan-anan miabot ang usa ka babay nga maoy dala nga mahal kaayong pahumot nga lunsay na nardo nga si nulod sa usa ka butil yang alabastro ug iyang giabuak ang botelya ug ang pahumot gibubuan niya ang ulo ni Hesus apan dihay nangasuko ug nag-ingon sa ilang kaugalingon nga nung iusikan man ang pahumot nga sa ingon kay kini ikabaligya baya untag kapin sa 3 ka dinaryo ug ang halin ikahatag ngadto sa mga kapus-busan nangasuko sila pag-ayo batok sa babay. Apan si Hesus may ingon, pasagdi ang siya nganong inyo man siyang samokon usa ka maayong buhat kining iyang gihimo alang kanako kay ang mga kapus kanunay anaa kaninyo ug bisan kanus-a nga buot ninyo makahimo kamo maayo alang kanila. Apan ako dili kanunay ania kaninyo. Gihimo niya ang maarangan niya sa nasan niya daan alang sa paglubong ug sa pagkatinuod. Magaingon ako kaninyo nga bisan diin gani sa tibuok kalibutan wali ang maayong balita ang gibuhat ni ining bayhana paghisko tan ingon nga hando manan alang kaniya unya si Judas Iscariote nga usa napulog duha miadto sa mga serdote nga punuan aron sa pagtugyan kang Hesus ngadto kanila ug ilang pagkadungog ini nangali pay sila ug misaad sa paghatag kaniyag salapi ug siya nangitag higayon sa pagtugyan kiniya ug unya sa hunang adlaw sa pista sa tinapay nga walay igpatubo sa adlaw nga maoy paghalad nila sa karniro sa Pasko ang iyang mga tinun-an ingon kaniya asa man ang buot mong adtuon namo aron among paghikay alang sa imong pagkaon sa Pasko ug ang duha iyang tinun-an gisugo niya nga nag-ingon umadto kamo sa siyudad ug dito
sa usa ka tawo nga pagdalag bunga nga si Magda si nudlan og tubig sumunod kamo kaniya og sa dapit nga iyang sukan ug miingon kamo sa tagbalay ang magtutudlo nagaingon, hain ang akong lawak. Diin ako makiksalo uban sa akong mga tinunan sa pagkaon sa Pasko ug iyang ipakita ka ninyo ang usa ka dakong lawak sa itaas nga si na mangkapan ug andam na ang paghikay kamo dito alang kanato ug milakaw ang mga tinunan ug na ngadto sa siyudad ug dito ilang nakita kini sumala sa iyang gisukilon kanila ug ilang gihi kay ang Pasko ug pagkasawom na siya miabot ka uban sa napulog duha ug samtang nagtambong sila sa lamisa sa pagmaon nga si Jesus ug magaingon ako ka ninyo nga usa ka ninyo mabudhi kanako sa mga kigsalo kanako ug sila magsugod sa pagbati sa kasubo ug nagtinagsa sa pangutana kaniya ako ba kanila itubag siya nga nag-ingon usa sa napulog duha siya nga nagatuslop og tinapay diha maurang panaksan uban kanako kay ang anak sa tao mopahawa sumala sa nahisulat mahitungod kaniya apan alaot yun. Katong tawhana nga mao ang magabuti sa anak sa tao maayo pa lang unta hinuon alang ni atong tawhana kun wala siya mataw ug samtang nangaon sila si Jesus mikulhag tinapay ug nakapag nalangin sa siya niini iyang gipikas kini ug kanila gihatag niya nga nag-ingon kamo mo kini mao ang akong lawas. Mikuha siya og kopa ug nakapagsalamat na siya. Kini iyang gihatag kanila og silang tanan nakainom niini ug siya miingon kanila kini mao ang akong dugo sa pakigsaad nga giula alang sa daghan. Pagkatinuod kaingon ako kaninyo nga dili na ako moinom pag-usab sa gikan sa bunga sa paras hangtod ni atong adlaw nga magainom ako sa bag-o niini diha sa gingharian sa Dios. Ug si Jesus miingon kanila kamong tanan panibog kay na isulat man kini nga kaingon pagasamaran ko ang
magbalantay ug ang mga karniro magatibulaag apan tapos ako mabanhaw mauna ako ka ninyo sa pag-adto sa Galiya. Maulang to ang akong gipamulong ninyo. Pila ang akong samad ni adtong panahon na tungod sa makasasala nga ako gipatay diha sa